Kalimutan ni balaya eh. Grabe pagkalimutan. Kung saan man eh. Uy, sinimpan. Asam rin akong sulugoon di ay. Bag-o para ba ito na kong hire? Ay, kung igna nga natong nasa itong bata ah. Bruno! Bruno! Lintik ni bata ay. Asam ni bata pa ingon. Kung pangitaon be. Halimuot kayo. Bruno! Oh! Kung tayo mapagabungulan mo. Saan boss? Ay! Naghukas man kag plato, Bruno, no? Nalimot man ko. Isa, nga nang pitem nung pagkadugay, humana na nga, lima naman nagabog plato ang hugasanan, wala pa ka mahuman, diya? Dalian naghuman, kay inighuman ni mana, ibutang to ang electric pan dire sa sala. Kay ilimuot kayo. Pagdali. Boss? Sige, boss. Ako to kanon. Ako to liyot kon. Kanar di ay. Ayo. Law. Ayo. Parislaw. Abli man yung portahan isa. Gate sila nga. Gawas. Abos yung tubi. Ayo. Parislaw. Ayo. Uy! Jesus mo sa santil mo. Parislaw. Ikaw na. Ano sa tipis sa si Jojo wag scatter? Uy, muro na mo ito nag-gipaak sa patsiyukan ay mga aping ni mo muro napay bungot ni mo ay. Muro na mo nagkag-ukko ka na ba? Ikaw na ba? Uy! Unsa? Ako man ang amo. Na. Ako amo imong pangita. Kasi mususunod ka din, kasi mangawat ka din yan, dagan na magkabtangan na ba din eh. Asa di mo doon eh? Pareha lagi mong naong liyan, pareha mong sinunutan, usal mong taon mo eh. Kasi doon, uy, libat, maniling kata, adi ay. Usara ko eh, isa imura ng pananaw eh. Yun na ba? Asa mo na si Parislaw na eh. Boss, nanangitay mo boss, nas gawas, magkinsya na, kawatan mong siguro ng buwang guro. Kinsa na ba? Uy, sakto. Si Boy Pisot na, pasudla dire. Ako na kumpare. Pasudla. Dayang kondo dire ay, kawatan. Pagtarong ha. Tarong dia. Tarong ha. Kawatan ron. Kawatan mo gaw. Kawatan. Puso. Taka kawatan. Ay! Pre! Kawatan ko nung pre. Kasi kibaw pre, kagikan ko sa gawas pre. Ay, wala ka ila ni Boy. Dayin dire. Sus, unsa man si Bruno itaw. Ano purti pag-ignorante ha. Lingkod dire. Pre. Unsa? Basta. Ako ginibantayan ni Tuhana kay hindi magkasaligan yung lawas. Oh, iya palang naong pelanda mo bakunawa mo naong. Kawatan nagnaong gid no. Sus, lingkod na niyo. Oh, pre, kumusta ka pre? Oh. Uy, doon sa aming mata. Kasi lang kumatay pre. Unsa? Tarong ka mong mata eh. Napariya man mo itong Bruno. Pagsyo, banto ni duha ka. Nabuang ni. Wala, naunsa. Di ka maulian na. Sana mo tao. Mga takot mo ito imong kung ano eh. Susuon magang Bruno noon. Ihapak ko pre, hapak ka ko pre. Ano lian? Lama kita. Usong ito yung kuan. Inag ko nga kawatan ko. Nako sa kibaw magikan ko sa Switzerland. Ha? Wa ka kibalo. Maotoy akong first nga boy diri sa bagong balay. Ano kuan makatobring nga. Mura magtugnaw. Urang utang kong tawhan ay napaibungot ay. Bungot ano ko. Napailong ko pa bangag hubag. Oh, ay kumpiyansa. Kay timan kanang tawhana gikan nag South Africa. Oh, di Africa. Ang ko abi ang naw pre kangaroo. Kabuang nga. Pero kana siya pre. Ignorante pa ina. Wa pa na siya masayod ani mga butang-butang dili nga mahalon. Wa pa na masayod pre. Ignorante kay naw ko. Sus, tayo sa akin pre ha. Okay. Ang akong kuan, ako sa suko og kape. Oh, sige. Inom ka kape. Oo, pre. Gusto ko pre kanang Green Colt 45 na ba pre? Kanang Green Colt 45? Wala pa oy. 2 oras tindahan palito noon oy. Kape na sa taron. Kape lagi ka. Kape ba? Kanang kape ba naman kape ka? Blend
Cold 45. Aw, mao. Sarap sa lasa, masustansya, magkainit ka pa. Awa. Atong sugoon. Unya sa gilid pre atong tawgon. Sige. Bruno, Sige. dali sagot. Dali. Doon din ba? Papa ka? Ito man, boss. Ito man. Hindi akong kumpare. Magpakutaw kape. Kutaway o kape ha? O, bitaw. Kutawin kasi kong kape. Katong kopi nga pure. O. Meanwhile, Natubiyan na pa ito. Kumusta na yung labi karon? Kuya, okay, pre. Dito ako Australia, pre. Oh. Ako Australia, pre. O, yun sa dito. Oh. Tsako, black eye na ko dire, pre. Ano naman? Kaya nito ka Australia, di ba? Makaliwa, tinagkandero. Di ba pihira ko? Unsa? Dito pa yung kong Switzerland, pre. Nya. Sus, pistol ng mga tao ito, eh. Hingin kay gatas, pre. Oh, Tara, tara. boss. In every... Boss, tara. Kuliran bataa. Tara, tara. Di batasan, pre. Nganong wa man mo gitungtong og platito ng kape? Kuya, may kagaw ka ng imong kamot. Akong dungog boss, lilabot ang platito. Di ako nilagi ko ng kinamot. Ah, sige. Ay mo. Kay mulakaw man ning duha. Oh, niyan sa boss. Kay magduha mig basket. Sa sunod akong sugon mo. Itungtong yun og platito ha. Oh, boss. Oh, sige, kuha akong sapatos dito. Oh, sige boss. 5 minutes later. Ina na kape. Sumbog na wala, pure coffee ra man na. Oh, gani. Cebuano, ano ni Cebuano nga kape? Kani mo yun, kay kaping barako. Oh. Uy, maram ko nagkakuha na ino tawagan mo ka. Ha? Tara na sapatos, boss. Limpyo kini, boss. Tara, boss. Boss. Uy! Anong itungtong na ng platito ng sapatos? Ingon man ka, boss nga. Sunod mo suko ako ang tungtong platito, di ako lang itungtong. Kabuang ngi! Butang ngi!